Matay hapit ang SGS mi. Dugem ka na uli. Tanaw ba? Oo, bitaw no. Imo sabay oh. Imo sabay. Sige. Unsa naman na orasa diya, boy? Hapit ang SGS eh. Ingon sila sumsuman. Hapit na nun maharot itong inom. Kawa ba nila klaro eh? Amo lagi nang istorya lagi. Pasalig-salig. Ngat karon. Wa gyud pambot. Nagangos lagi mo. Mura man mo gigukod. Asa man yung kuha? Sus, nakaigo talaga mi. Nakuha lagi. Ko, nyasa mo lang. Kaya atong sumsuman. Mao po lagi na dako problema. Naigo manunta niya pagpunit na mo nawa magkalit. Bisag asa gid mo butang. Waag gid mo ipulo. Adi, maglain gito. Tagay be. Oh, tagay oh. Gitay mahimong sumsuman ni Rock. May pamlakaw sa ko. Palitag pulutan na to. Sige. Sana. A few moments later. Matay Dunlax. Unsab din na igo ninyo Dunlax nga. Pagpunit niyo kalit magkawa. Sige kayo eh. Murag lain ginagid. Di mo sa dulakso. Unsab ka Dunlax? Unsab Unsab ni ni bata? bata kalit man eh. Lah, ano mas dulak? Ambot ani. Galit ra man eh. Basin sa katunang langgam nga naigo na mo. Di man di budapit ang musil di ay. Dito naman sa dagko manggahan. Pugi sa ninyo kaya tulad ako si Mang Tiburcio. Iyo. Tiburcio. Tiburcio. Yawan ako ni Muyo eh. Samot man tong kabuhi sa imo na eh. Ano naman to kung sa may motor? Di lagi ni kay si Dunlax na iba. May kalit na mo to siya kapatid na. Ngayon kay atuon to ni mo na eh. Ipalihog lang kung kuwan siya isa halay eh. Sige do, sana. Tara na na eh. Diara man to na eh. Dara to dun. Pero na eh. Nan, may kalit na kung kuwan yung rabis na eh. Ikaw lang. Ang latong. Ito. Di man ni sila kanihadog. Gikan man sila na musil unya. Ito ko nas laglanggam nga dako ko kayo niya. Dahil na kunit hawa. Ano? Yung sa man tani mga pusyok. Ang lanjut dito nga. Dito dong. Di mo dapit. Sige. Tara. Asam ni dapit dari dapit. Asam ni dapit dari eh. Dito ko dapit daw. Ya, anong ngit-ngit ba ani? Dito dapit das ka mga kan, mga pusyok. Magani ka matay. Tuyok ka ni wala yapon. Ang kurutan namin daw. Surgi ka nga diri dapit dong. Kita. Pagdiri na kita kung ano mo kumugan. Sige sa una at mo Asa ato? Yung labang ba? Ay, sa imo ra nang pananaw. Pananaw ra to ni aso. Balay. Kami, belum naman ni. Sapak tataan dong. Lagi lagi. Ano ba lang katukahol dong?
Pagkagalat ng mga muyo doon kay ulong na. Ay, sige na ba na lang tayo doon. Sige doon, magsugod na tayo. O pangamuyo doon. Subitilis, mistake. Subitilis, mistake. Subitilis, mistake. Subitilis, mistake. Mistake, subitilis. Mistake, subitilis. Subitilis. Mistake. Bukati. Subitilis. Subitilis. So, what's up mga ka-Jimsob? It's time to shout out now. So, shout out dahil ka Jasper Rango. Mr. 4444. O ka St. Vincent sa Bandal o kang Agtang Vlogs Biran. Sumor na ako ah. So, shout out ko kang Buiwa 8 TV o kang Maril Buena. O shout out ko sa akong tanan nga mga classmate. Wilvin RCP dahil o si Alipio Carlos nasa Qatar karon. So, Support support po sa sa channel guys. Mix Vlog 79. Shout out ko sa akong section 12 Lincoln. Kanina mo